Maayong hapon, kini ang Sugbo News Live. Good news sa atong mga inahan diha sa Barili, tungod kay ang Barili District Hospital nag-abli na sa ilang moderno nga delivery room alang sa mga inahan nga mga anak. Governor Pambari 4 gihingusgan ang pagpalambo sa serbisyong medikal sa mga public hospitals. Ani ang report ni Ana at Cuneria Manila. Aron adunay hamugaway ug luwas nga anakanan ang mga inahan, gi-upgrade ang pasilidad sa delivery room sa Barili District Hospital. Sa moderno nga delivery room, gisiguro ni Governor Pambari 4 nga komportable ang mga inahan ug mga bata nga bag-ong anak. Sa administrasyon ni Governor Pambari 4, iyang gihatagan og prioridad ang pag-upgrade sa mga pasilidad sa 16 ka provincial ug district hospitals sa lalawigan sa Sugbo. Ang gobernador paspas nga ni-aprobar sa pagpagawas og 650 milyones nga budget sa pagpalambo sa mga hospital nga giduma sa Kapitolyo. Gusto sa gobernador nga mabalik ang pagsalig sa katawhan sa mga public hospitals nga adunay kapasidad sa pagsalbar og kinabuhi. Sa mga public hospital sa lalawigan sa Sugbo at dunay gugma sa pag-atiman sa mga pasyente. Balita nga may labot ang Sugbo, Rhea Manila, Sugbo News. Sa sunod nga mga oras atangi ang uban pang mga kasayuran o balita nga may labot ang Sugbo dinhilang sa Sugbo News page. Sugbo anon manginlabot kita magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Sa mga hagit nga giatubang karon sa Sugbo tungod sa niigo nga katalagman kumbati ta Cebu. Ako si Munching Auxtero, maayong udto.